Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputo. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Dennis. Ginaingon, ayaw ihurot ang paghatag sa imong gugma. Pagbilin para imuha. Mao gyud ni nahitabo sa akong kinabuhi. Nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Manang, sukad ka, nakadaog sa Miss Gay, pag fiesta sa ato daga na kag fans, apil ng mga bata. Lagi-lagi. Apil na ko. Manang Eloisa. Ano gaman nang sa kinako? Ano, daghan na tang manang-manang ani. Abi ni mo kitong gabi una. Dili og dili ito na ako mahikalimtan. Kay that's the night na in love ko ni Arthur. Arthur. Tsada kayo mo nagdumageti. Tsada kayo manang so. Manang, bisag 50% lang ang pagdawat nila ni mamang ug papa nga gay ka. Pero ni ako man nga 100% kamusuporta gid nimo. O yun no, pick up ako sa ilong niyo mo, bi. Makatouch man ka man ng Elisa. Uy, makatouch man Maunay ka. tinuod manang. Ay, dali, dali. Pagaksa ko sa akong manghod niya. 100% midawat sa akong pagkabayot. Love you, manang. Love you more, manang Eloisa. Oh, love you more. Oh, Ay, ngano ba tong wa may naglungag og kanon in town din he? Oy, ako lang gihapon. alam man yan. Tatay, Nagwayway na sinahan. Nagwayway, nagyaw-yaw na. Oh, dinlin sa ka. Sako naman. Dinlin sa ka man ang kipagluto sa ko. Aron, way kagdiro nga malupad. Ay! Oy! Until now, bayot? Wa pa makadawat ang imong parents nga babae kang ikugan? Uy, wa pa ba yun? Ay! Pero okay ra. At least, dili ko parehas diya sa ubang mga babahang ikugan, nga burara kaayo. Magsulob og pang-girly dress, bisag way angay. Kitang mga bayot, mupakita gyud tag kanang mga buhat o mga lihok aron kana bang respetahan tas mga tao. Uy, gusto ganon ba yun sa mga tao? Uy, gusto mang look down sa mga LGBT.
Alangan, ang ubang mga bayot, mga badlungon man, kusog baya kaayo ang social media ron, ipang-post raba dayon ang ubang LGBT, ang ilang mga bad doings, labi na nga mahubog na. So ang resulta, daghan kayong mangbas natong mga bayot. Ay, yung yan, gika mo salte. Be, ang aping, be, kasi ako, Sana all. Abi ni mo, mas mayon, no? Saltihati ka, kanang undangon sa natong chika bayot kay, hala, tanawa. Nagpaingon din ang akong palabs. Ay, gikilig ko. Ay, sana all. Pa, manang Eloisa. Kanang nakakita mo ng tiles? Sinapagisiminto o uban pa. Uy, ako ba yung nagpalit na? Kaya gusto na ko nga i-renovate ang atong bahay. Uy, no comment? Uy, mauning akong ipanghandoy para ninyo pa, manang Eloisa. Uy, nahala, maura to Ay, paet. Uy, naka-appreciate sa akong effort. Ay, sagdi lang, sa kadugayan, makadawat na sila si mama o papa. Makita ra nila, unsa din nga klase kining ilang anak, nga babaeng ikugan. Congratulations, Manoy! Ay, manang Dennis, congratulations! Wow, ha! Na-achieve yun ni mo! Manya cum laude ang akong sister Reds! Congrats! Manang, Oh. ikaw rin usaan ni, Sila din si mama o papa. Dennis! Ay! Ma! Godoy! Pa! Salamat kaniya mo sa among graduation! Aloy, makahirap ko kanya ng pineapple! Bayan, no, pineapple yun. Di ka magdugo yung mata, anak. Oh. Bilablab pa, Ay, papa! Ay, gidurian na lang Pa! yung punta to. Naon sa ba ni pa, oy? man. Imo man kong gigakos pag ayaw makahilak kong gita. Unsa ba? Ay, sorry kayo, Dak. Oh, thank you. Thank you kaninyo, ma, pa. Albert. Thank you. Dinis. Dennis, bawal. So, pwede na lang kong mamisita ni mo sa inyo. Oy! Nagdali. Sultihan sa nako silang manang. Ha? Papa Arthur, susihan Papa Arthur na mahinuon. Hoy! Oy, sultihan sa bitaw nako sila si mama o si papa o si manang. Aron, sa ingon dili sila makalitan. Okay. Sige. O, sultihipod sila nga love kay tika din. Uy, magka-touch. Namiging ko siya ni mong bulog. Uy. Love you too, Arthur. Ikaw mo sa akong inspirasyon. Ikaw nagpa-feel na ako. Kabisag ikugan ko. Pero, feeling na ako, wako'y ikog. Thank you sa love, Arthur. Then, kanus naman ko ni mo palitan og motor. Ah!
Manang, ayaw ihurot ang imong gugma kang Arthur. Kay, wata makasiguro kung tinut-anay bagin ng iyahada ni mo. Aon sa man di ay. Nag-endi ka? Ay, di mo tubay. Nagduda pa di ay ka man ng Eloisa. Kasagaran sa mga lalaki nga bayot ang tirada, igo alang manghukhok. Una, gipalitan ni mo siyag motor. Karon, ang bahay na po nilang imong gigastuhan nga ipa-renovate. Manang, siya di kumpiyansa, uy. Di. Pero, namarahig bang kung siya nako, manang kay... Ay, ikaw'y bahala. Basta nag-remind ako ni mo ha, ayaw ihatag kang Arthur ang tanan ni mong pagbati. Kay simbak ko, ikaw ragi masakitan, Manang Dennis. Salamat, Dennis. Nindot na nga mong bahay nga imong iparenovate. Welcome, Art. Oo niya. Wako'y premyo. Oh, doon na, good. Kagilang akong liot. Arthur, Arthur. Payong. Samutan akong love ni Arthur. Feel na ko. Taas kay kong buhok. Girl, yung ko. Ang kagilok sa akong liot, oy. Ikaw na sabi. Di ba ko? Ludanti ka. Karon. Hala! Pumalik na yung agtong na ipatikil mo. Karon na siya kataas na ba ng el filibusterismo? Bukan ko! Gago siya, mangingilat. Gago. Oy, Manang! Manang, oy ka early bird, kini mong nagwayway di ha. Basta ba di magyaw-yaw, Manang? Nakita anak ko si Arthur ug si Tommy nga nagkuyog. Hoy, nagkuyog naman ka ha. Oo, nagkuyog silang duha. Nanood sa motel, dapit sa akong kitabahuan. Ang puso ko. Kahapdos. Unsa? Dili taga-asawa, Dennis. Mong ayaw kong sudya-sudya eh. Huwag kay batasan, Arthur. Way batasan na kung way batasan. Mas piniliun ako si Tammy. Kay gani mo! Tommy. Eloisa, tuktok karagos ang kwartos Dennis, be. Alas 10 naman, oh. Oo, ma. Alas 10 nas buntag. Sa'yo ba yun na siyang mumataron mo trabaho sa bangko? Sige na, pukawa na dito. Lakman. Milagro. Nang lock si Manang. Manang! Manang Dennis, abli ko, please. Manang, di ka mo trabaho, di ay? Manang! Manang, abli ba? Unsa man yun, eh. Dali naman unta na siyang pukawin. Kulbaan na ba ko da? Kuhaon akong duplicate sa yawis ang kwarto, be. Kadugay ba ni mo naka-insert ng Yahweh, Liza? Wait, sagot. Manang Dennis! Higiloko! Dennis! Dennis!
siya. Kasi may iyang problema, Liza. Oo, siguro siya makadawat nga. May lain ang uyang si Arthur. Di malaki mas na gibuhat din siya. Maunay ang ibaw. May buka na iyang mata pag-iyo. Manang niya ka sa ospital. Gusto na kong mamatay. Oh, anak, dili. Ni apaming nagmahal ni mo dong. Pa? Ma? Dong, love ka na mo, Dong. Ayaw kalipot ni Ana. Manang pagpakaayo ha. Ipakita sa tanan nga strong ka. Laki, hikugan. Sira ba laki sa kalibutan, manang? Daghan ka ayo, oy. Tinuod na dong, ni abi mo pamilya. Ang dami mo suporta ni mo sa tanan. Love kay ka na, boy. Love kay ka na. Grupag! Grupag! Thank you ninyo, ma, pa. Manang Eloisa. Boy, love, love, love. Nagka-move on rag ko. Tungod usab sa full support sa akong pamilya. Oh, nagabaan si Arthur. Sakti yun ang akong pamilya. Dili ang hikugan ang lalaki nga ungrateful. Why katagbawan? Bago tumakasama ang kaagi ni Dennis, dinining tulmanon. What's the style? Ungrateful is style. Kini maong sugalanon, gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.